ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Hazel, hingkod ang pangidaron, minyo ug may mga anak, taga Dinagat Islands. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa sitwasyon sa akong manghod. Estudyante ni siya sa college, aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Di, asas mama. Diha raman to. Kaya nga naman di ay. Mananghid lang ta ko nga maadto ko sa eskwelahan. Tampagod mo ragluya man ka. May gipamati ka. Ang buti. Lain man akong lawas. Oh, ayaw lang sa eskwela, uy. Mabayahin ko ti kung di ko maskwela. Pero naglain man ka ng lawas ni mo. Gipiyong mangguna ni mong imong mga mata. Dere good pi. Lingkod sa dere pi. Asam di mong gibati, ha? Ay, Ginoko! Ginoko, Ariel! Ariel, ni unsa man ka! Ginoko, ni kalit maling na siya girig! Huwag misa kang kalimutan si Babaw! Ariel! Ariel, Ginoko! Tabang! Ang akong manghod! Tabang! Ma? Oh, naunsa nang imong manghod, Hazel? Okay na si Dong Ariel, ma. Pero dili pa ta makapauli. Kaya kinahanglan siyang i-admit. Kaya kinahanglan pa ko na siyang i-CT scan o i-x-ray tungod sa nahitabong seizure niya. Kaya basin ko no kung naunsa na iyang utok at to. Ginoo ko. Naunsa man ka di ay ang imong manghod, Hazel? Mahibaw aram niya na nato, ma, kung may resulta ng iyang CT scan. Ingon man ang x-ray o lab test niya, ma. Normal naman ang result sa iyang CT scan o x-ray. Ay, salamat, Ginoo ko. Pero nga nang nahitabo man to niya, Dok. Sa among pakisusi sa pasyente, may epilepsy siya. Ha? Epilepsy? Okay na. Tagaan mo og referral para sa usa ka psychiatrist. Psychiatrist? Nga nung i-repair man ko psychiatrist eh. Nabuang na day ko. Pasabot ko sa doktor, Dong. Nga dili tanang modolog psychiatrist na buang na. Para kini sa imong mental health. Alay na psychiatrist. Mawawang ko na te. Kay doktor mong gulas mga buang. Dili gani. Mao mo patuon na lang ta sa doktor, ha? Mao tag usa ka psychiatrist, doktor.
Dili ako ang angayan ninyong duulan, ani. Kay miagi man kaog seizure ning bata, ah. Dok. Pero, paduulo man ko numiyog usa ka psychiatrist. Dili psychiatrist. Kay miagi ba og seizure ning bata, ah. I-refer ta mo usa ka neurologist. Ha? Neurologist na po, Dok? Kay nga naman. Kay basig may infection ang iyang brain. Tungod kay nag-seizure man ka. Ha? Naglibog ng yun mi kung unsa nga doktor among duulon alang sa kong manghod. Kay murag napasapasa naman mislain-laing klase sa doktor. Sa pagkakaroon, okay ramang tan-awon ng among manghod. Pero ako nga nakasaksi atong nag-seizure siya, makulbaan ako kung mulakaw siya o mo eskwela. Kay ingon ba ang doktor nga may epilepsy siya. Ako nang nag-atiman ini niya, kay mga tiguang intaw ng among mga ginikanan, mga senior na. Unya, Eskwela na ko, te. ha? Pero, dong, Okay naman ko, te. ay, laki. Pero ingon ang doktor nga basig atakihon na sabkadto kung ma-stress ka. Kay mausap ko nun ay numero 1 maka-trigger anong imong gibati. Unya, akong pag-eskwela, te. Gusto ko makahuman sa akong pag-eskwela, te. Dong Ariel, ay, mao na ma. Mabungkos man gyud si Dong Ariel oy nga mo eskwela og balik. Nanunya, unsaon taman ni Ana, ha, Hazel? Mahadlok man gud kung ma-stress siya maoy. Kay makatrauma gitong hitabo niya ay. Kung naa pa lang unta tay kwarta, makapangita na unta tag espesyalistang doktor para sa imong manghod. Pero unsaon lisod man sadta. Wa na may mga trabaho si papa nimo kay mga senior na mi. Og lisod pa ang pagpatambal niya kay mutabok pa man kita sa Surigao, gikan dinhi sa ato. Ay, mosad lagi maoy. Ug nakasabot ko anak ma. Mao man bitaw nga ako nalay mi ako nga maoy motiman og mobantay ni Ariel. Kay nakasabot ko sa inyong kondisyon ni Papa. Pero mura man sabgod og mag-uol si Ariel kung magpermi na lang sa pay. Unsa may atong buhaton ma? Uy, basin makapasamot sa gibati sa imong manghod ha, nga ingon anang imong gibuhat, Hazel. Kay maguol man unya siya. Ha? Stressful masabgot kaayo nang dili na ka makahimo sa naanda nimong buhaton. Kay ma-feel nimo nga naa gyud ay kay diferensya. Maong pabalikan na lang nag-eskwela si Ariel. Pero mahadlok man jud ko sis. Uy, kay basig adto sa eskwelahan at takihon ba? Ug wa ko makabantay niya. Unya, ingon ana ron o. Nagtuo kang dili makastress niya ng imo siyang pugong-pugungan siyang gustong buhaton? Makastress am ng Ariel sis, uy. Ha? Isip maguwang ni Ariel, grabe ang gibati na kung kabalakan niya. Nga kung mahimo, dili siya mawa sa kong pananaw. Nga masundan ko ang tanan niyang pagabuhaton o kung asa siya. Kay dili na ko gusto nga mahitabo pa pag-usab, katong nag-seizure siya, kay nagtuo kong mapildi na gyud siya. Ang ako mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, dihang nag-seizure ang akong manghod, amo dayong gi-admit sa ospital, ug among nahibaw-an nga may epilepsy dayong akong manghod. Nganong naaman siya anang sakita? Ikaduhang pangutana, normal raman hinon ng iyang CT scan ug X-ray, pero nganong gi-refer pa man gyud mi ko sa ka-psychiatrist nga wa man malisuis iyang pangisip ang akong manghod. Ikatulong pangutana, nag-ingon sab ang psychiatrist nga i-refer mi niya og usa ka neurologist kay basin kunog may infection ang iyang brain kay nag-seizure siya. Posible ba di ay na? Ikaupat og katapusan, hangtod karon, wa pa gyud may makaadtog neurologist o gipaundang ko una sa pag-eskwela ang akong manghod kay basig atakihon siya pag-usab. Naguol man hinoon siya. Usa may maayo namong buhaton ug ipakaon ini niya. Palihog, tabangi ug tambagi ko.
Kini ang akong soliran, Hazel. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana og problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling drugas. Ay na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mga letter sender karong adlaw punto medical today, Doc. Yes, ang atong letter sender sa Hazel, 30 years old, taga Dinagat Island. Married with duha ka mga bata. Pero ang iyang problema to may tungod man ni siyang manghod nga college student, no? So ato lagi ning paningkamutan ni Hazel nga matubag nato ning imong mga pangutana. Marajaw karajaw mo diya sa Surigao. Kay seizure man ni about seizure, no? About seizure, yes. Unang pangutana, Doc, dihang nag-seizure ang iyahang manghod, gipa-admit man nila dayon sa ospital, and dito nila nahibawan nga naay epilepsy ang iyahang manghod. Nganong naakuno na siya anang sakita, Doc? Yes, daghang kayo mga hinungdanan ning epilepsy. Usa niya ana kanang brain tumor, no? Or infection. Usa niya ana kung naay head injury. Usa niya ana kasagaran gyud kung naay traumatic or prolonged labor nga ang bata nga pag-deliver nakuwangan og oxygen pag-deliver, so mahimo ni siyang naay problema sa epilepsy. Kay kining epilepsy usa man ni siya ka brain problem nga ang electrical functioning is dili inunta normal. So mo na makakus siya og seizure o magkurug-kurug, no? Daghang klase ang epilepsy, naay grand mal, naay petit mal, naay mga mild lang, pero ang grand mal gyud may naay tonic-clonic convulsion with loss of consciousness. So kung balikon, ang hinungdan ni daghan, no? Daghang hinungdan, ang pinaka-common gyud nga congenital cause aning epilepsy, balikon ako sa makausapa, is lack of oxygen during the delivery for cases like prolonged labor or traumatic labor. Nga ang bata nagungong na sa puwerta sa mother, nakulangan og oxygen. Okay, ug yang ikaduhang pangutana, Doc. Normal ra noon ang CT scan ug ang X-ray, pero nganong gi-refer man sa usa ka psychiatrist nga yes. wala man wa man kuno malisui sa maayong pangisip yang manghud. Bitaw, Doc, nganong kaya psychiatrist, Doc? Kung epileptic. Hindi ba di man i-refer sa psychiatrist? Nama ko yung mga pasyente nga mga epileptic, no? Nga mong diagnostic procedure sa epilepsy is dili X-ray or CT scan, kundi EEG, electroencephalography. Mo siguro gi-refer kay psychiatrist, hopefully nga psychiatrist modern og EEG. In fact, naghan ko gipangresetahan og mga tambal para epilepsy, no? Akong balikon kay ako psychiatrist ba ako, no? It doesn't follow nga kung i-refer ka og psychiatrist, nalisuan na kasi mong pag-isip, ha? Kaya daghan ba yung i-refer sa ako nga mga applied trabaho, mga coast guard, bombero, maestro, maestra, mga tug abroad, gi-refer man na sa ako. Pero mga normal ra mga tawanan, mga pulis uban, mga pareha na kog trabaho, no? So, murisita ko aning mga ingon aning mga problema kung na-proven nga na abnormal seizure sa ilang brain, masipin, dilantin, dipakot, sumana akong ipangresita sa mga tao nga na ay seizure problem. Ako lang buso-buso na to niya. Kining maglikay mo kanang kanang moving lights, ha? Kay maka-trigger na siya og attack kung ikaw epileptic, no? Unya mga simptoma matilimadon nga sa katao epileptic is maglurat ang mata, medyo confused, nya na ay abnormal nga jerking movement sa ilang lawas, uban nga ni na tonic-clonic convulsion hangtod makuyapan ng uban, unya na breathing problem, unya magka-anxiety, unya naani siya gitawag na mo og mga perceptual disturbances like deja vu or jamais vu. Usa man ning deja vu nga ikaw nagtuo nga diha ka ng lugar pero Nahitabo actually na, marginana, no? wa ganig yung kakana, no? So kuan siya perceptual disturbances ni siya ato ni, no? Okay. Ug ang iyang sunod nga pangutana, ikatulon pangutana, Doc. Nagingon sad ang psychiatrist nga i-refer siya og usa ka neurologist kay basin kuno ug naay infection ang iyahang brain tungod sa seizure. Posible ba di ay na, Doc? Yes, ang neurologist is expert ni siya sa mga neurological problem, no? Nerves, Nerve. brain, kana.
Pero closely related na ning among trabaho, attorney. Mm. In fact, pag take na mo og diplomate exam pagka psychiatrist, daghan kayong question sa mga neurology. Ha? We need to memorize the 12 cranial nerves, unsaon pag-test, unsa may buhaton kung may problema. So, ang psychiatrist ug neurologist closely related na sa specialty in the field of medicine. In fact, sa University of Santo Tomas sa Manila, kay dito kadto man ko ana, no, dito mo Manila nag-train. Ang neuropsychiatry department giusa kay ako balikon closely related ang trabaho sa psychiatrist ug neurologist. Mm. Hugang yang ikaupat og katapusang pangutana hangtod karon wala pagyud mi kaadto og neurologist o gipaundang ko una pagskwela ang akong manghod kay basin atakihon usab. Naguol man noon kuno siya unsa kuno'y maayong buhaton ug ipakaon. Di ba dapat dok would you live a normal kanang life no even if na kay epilepsy? Unsa Yeah, ba? but ako nag-advise nga dili ko advisable nga mo drive og motor vehicle or mag-swimming without companion. Okay. Naa naman tayo mga tambal aning mga seizure problem. Mm. Likon, pinakakumon, carbamazepine, dilantin, o kining usa, kining dipakot, no? Napay daghan, lamotrigine, daghan-daghan mga tambal. Muduol mo og kanang either neurologist or psychiatrist diha sa Surigao City. I know naa diha yung mga nag-practice aning problema ha. Mulabang raman mo sa Dinagat Island, sige kog labay aning Dinagat Island attorney. Ilan ning lugar ni Nestor Coscos, no? May pagpaminaw din niyo diha mga Coscos family diha sa Dinagat Island, no? Okay, no? So take care og amping lang gyud ta kanunay, take care of ourselves. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa ato ang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak areman. Daghang salamat og maayong adlaw. Handumanan so sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, guhit ng palad. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kining usa ka babay nga taga Davao Oriental. Ang atong matatampo nagdasangan nga Jessa. Hi, Jess. Upauli na ka? O, Jiker. Ako lang kang ihatod, be. Ha? Nga naman? Basta lang, ganahan ko nga makatultol ko sa inyong bahay. Ihatod na ka, ha? Ikaw? Dinhi na lang ko, Jake. Asam rin inyo, ha? Kana ay. Kana di ay? Hmm. Sige, adto na ko. Salamat sa paghatod nimo nako, ha, Jake. Diretso lang ko din sa inyo. Doon na di ko ihatag nimo. Oh. Buha ka og chocolate. Salamat, Jake. Dayon diri sa sod. Salamat, Jess. Jig, unsa ipasabot ining imong kaayo na ako? O gihatagan pag yung kanimong buhak og chocolates? Tungod kay love ni ka, Jess. Chiker. Huwag manghinaot ko nga dawato ni mong akong kugma. Kuan, Jig. Naibaw kong nakalitan kasi mga bati gikan ako.
Okay naman sab, wa man ko magdali. Magkapaabot ko hangtod nga maluoy ka na ako. Daan pagid ko nga naibog na si Jigger ni mo, day. Lagi day, uy. O yung si plano ni mo. Imong sagtan si Jigger? Oh, wa man tingali dautan kun akong dawaton iyang gugma. Kay ulitaw man siya. Unya buotan pa kyud. Oh, kung may feelings ka ni Jigger, halalar ka. Tinood ka, Jess? Uyab na ta? O lagi. Ako na kang gisugot. Abi mo, lipay kay ko nga. Wa ko nimo paantusag dugay. Ako lang yung hangyo ni mo, Chick. Ayaw lang ginintang kong pasakit eh, ha? O, Jess ako na isaan nimo. Ya ikaw rin ang akong mahalon ug wa nilain pa. Salamat, Chick. I love you, Jess. I love you too, Chicker. Jess, Chicker, ayaw. pasag lang gud ko. Nahaglok ko. Sa may kadlo ka nimo. Uyab naman ta. Mamaptusan niya ako. O di magminyo gud. Kung mumabdos ka, Chicker. pasag di ko sa kumbato nimo. Jess, Ha? May nahitabo ninyo ni Jigger? Oday, Uy, hala ka. Oh, unya tayong sao naman lang ako namabdos ka. mga sawa man kuno sin ako, day. Oh, maayo hinuon. Jess, dugay-dugay na magitang nagkauyab. Magminyo na ta. Ha? Minyo? Magminyo na ta. Aron ba mahimutang na ta? Oh, kan mo yung mong gusto. Sige, magminyo ta. Uy, gihakan mo ko kunin mo maayo, Kod. Yan naman di ay. Asawa na ta ka. Nalipay lang ko nga nahimo na gid ka na akong asawa. Ako sa Chick. Nalipay ko nga imog kong gipakaslan. Kumusta na day? Okay naman tong. Ang but ba na ako ipasabot ba? Wa pagi ka mo mabdos? Wa pa mang gidong, uy. Gusto naman ako makakita sa tong liwat. Ako sa dong. Lami, naking ikugos og bata. Pero sige lang. Magpaabot lang ta dong. Basin pa diag makaanak na ta. Abli! Oh. Abli! Uy, naunsa sa manis Jigger? Gaya sa nimo nakaabli, uy! Hubog ka dong? Lakay naman ako gamay. Timplahe ko kape, be. Kay lamay kayo inom og init. Gabi naman. Wa pa man mauli si Jigger. Tuwa na sa tingali to siyang mga barkada ba? Jess! Jessa! Kinsa na? Si Rolly ni! Igso ni Jigger! Oh, Rol. Niya man lagi ka. May tuyo ka na ko? Apasa to si Kuya Jigger kay hubog kayo. Nangagit og away sa iyang mga kainom dito. Sige. Ako nga pason si Jigger. Kasi masuk ko lang. Ha? Bakit ito? Usa-usa lang, dito mo sibukan. Dong, dali na. Mamauli ta sa ato, Dong. Uy. Ang ako man rin asawang way hinungdan.
Way gamit ka dili makahatag og anak. Jigger. Dong, sige na. Dali na mamauli na ta sa ato. Sige na. Ay ko gunit-gunit ya. Pasagdi ko din eh. Pasagdi ko! Sige na ba mamauli na lagi ta? Aron makapahuway na ka. Kasi ano mo... Uy! Ay! Jigger, kitapatan. Magkukuli mo. Pasagdi ko din eh. Ano ba? Ay, nagitok mo rin yung asawa ko, ya. Paglaban-laban na ng babae nga dili makahatag og anak. Ha? Pasagdi ko ninyo. Mupauli na ko kung ganahan ko. Jessa, pasag din lang nas kuya. Ito na sa bahay, Gisa, Role. Hindi ko na mapatay. Jigger. Yan ang paghilak, Jess. Gisakitan lang ko sa among sitwasyon, Rol. Sa bago pamigminyo, pinangga kay ko niya. Hangtod ginagdagan ang panahon nga wag yung kumakahatag niyang anak. Nabugnaw na siya na ako. Hangtod ginakataon na siya sa pagdapat na ako. Anong mag-antos man sa kauban niya? Bata ka pa, o gwapa. Dagan pang makagusto nimo. Kung di ka makaantos sa uban niya, biyayin nga akong igsuon. Rolly. Aray, Jigger, ayong biraha akong buhok kay sakit kayo na. Lagi ko kwarta kay mag-inom isa ko mga barkada. Kuha na lagi yung taon ko'y kwarta, no? Kinagan ko gipang bayran. O gipalit sa akong konsumo na to. Isa man di ka mahatag? Matag ka dili, katipat yun ka. Ayaw. Matag ka dili. Matag na po. Nay, ako'y gawin kwarta diha. Imo na lang na. Mahatag ka man di. Dugay-dugay ka pa. Ambil dayon. Salamat sa pagtambal nimo sa kong mga bunog, Rol, ha? Tagka na sa niyong bunog, eh. Hapit ko kumamatay. Kaya akong gituok. Kaluoy ko niyo, Jessa. Rolly. Kung musugot ka, uban ako. Ha? Nga mag-antos maka sa tao nga wa na mahigugman nimo. Ni ako nga nagmahal mo, Jessa. Rolly. Mo na tinuod. Mahal ti ka. Ugaling lang kay asawa ka sa kong igsuon. Pero karon nga iya na kang gipasakitan. Iya kang gidapatan. Di na ko makatugot ka nga mag-antos ka uban niya. Rolly. Busa uban ako. Dadunti ka sa rapit nga way na kailan nato. Kaya dito, akong ipatagamtam nimo ang tinuod ka gugma. Rolly. Kahit tamis. Tungod sa pagsigig pasakit ni Jiker na ako sing gibiyaan og ni Koyo ni Rolly nga iyang igsuon. Wasab ko magmahay nga ni uban ko, kay pinangga man kaayo ko niya. Karon, may usa na mi kaanak, og malipayon kaayo ang among pagpuyo. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Jessa, nga taga Davao Oriental, bad sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagulahan, guhit ng palat. Ito ba? Ang mong kaagi, gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing, ugabos sa direksyon na Basila Reganas. Kamusta mga higala o mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi